Hey guys, nakakaabot na mi dari sa Antipolo guys. Diyan mo lagi nang gipanaad nga mo hapit mi dari sa simbahan sa katedral. Kay among pangadyoon sa Ginoo guys nga magmilagro unta nga magnegative ang resulta sa ijahang tuduy ko. Diyan atong tabangan og ampo guys sa magnegative unta ay nagkabalik na mo karumpit sa 14. So mo ang iampo dari guys nga kaluyan si sa Ginoo guys nga mahuman na namong mga problema. Hey guys, good morning. Ako naman ni guys, si Ruby Provinciana. So nakasakay namin dari jeep guys, gikan dito sa Show Boulevard. Diya. Padung na pud mi og crossing kay mo sakay na pud mi og pa Antipolo sa crossing. So guys, na namin dari sa Ortigas tapit na guys. Murang naibag-o jud diri sa mga building guys kay naay mga gipang tukod og bag-o mga building. Sa una wali mangingani guys kasi sige may motor-motor dali sang bana. So moabot mo diri og kainta. Diya bagyan pa naturo ng kainta guys. Sunod din ni sa Ortigas. Diya guys, murag taas-taas na gamong biyahe. Diya, okay raman si Tiri na rin diya. Nag-video na ko dari bintana sa jeep. So, di ko maka-video dari sa tubangan guys. Kaya naghala ka mga pasahero. Di magod mularga ang jeep. O kanang di mi mapuno ang jeep nga among gisak dyan. Kinahanglan dyan nga punoon. Manong nagreklamo si Tiri guys. Kaya aran dyan puno ang among gisak dyan. Diya, lisid po ka mag-taxi mi. Kay arang mahala po dyan. Arang ladyoan na. So, kaning building guys. Murag kainta na ni si dapit mi. Di guys, murag hapit na dito kay na makita na arko dari guys na sa Antipolo. So paakyat namin ng Antipolo guys. So itong tanawon nito guys, ug unsay na bag-o kay murag nga bag-o jud tanan dari guys. So dugay-dugay na pud kuha na kangari kay 2017 man ko ni uli og probinsya. Murag naghanang adto mga building ang gipang tayo nga bag-o karon guys. So guys, hapit na dyan may kay naanay nakabutang na Antipolo. So hapit na dyan may makaabot. Diyada kadto pinagbago na rin guys. Kay sa una magmotor-motor lagi may wapa mainga ng mga nakasuwat. So nag-improve na agaginanan guys padung dari sa Antipolo. So guys, abot na mi muna og nakuno mi daring dapita guys.
Dari guys sa Antipolo sa una din ni Ingani. Karon nice na kay sadya oh. Nanay nakabutang nga. Picture ko lang kay magmahigit. Yun, oh. Guys, dumaan muna kami dito. So guys, padung na kuno pud mi uligi ka nami dito guys ng ngadji. Nja. Mangita na pud mi sakjan ron guys padung sa among kuya. Adjoy. Ito ag buhatit. Ta lagi dito lagi ta. Kay tiri. Guys, na magita mga dikuan sa mga kuan oh. Ay, meron sa kaya dito. Oo, meron. Dito kayo sa Maangkit. Yan o, sa Etakdo, sa likod doon. Meron pa mo. Oh, yun lang yung kanina yung binabaan natin. Itakay bumaba. Kunti kayo tatakay. Sa binabaan natin doon. Ano ang jeep? Salamat, Nay. Salamat. So guys, sasakay na kami papunta sa kuya namin. So sumakay kami ng tricycle guys. Guys, pwede naman din mag-jeep. Kaso nag-tricycle na lang kami kasi si Tiri parang napapagod na. Hahanap namin kung saan kami magsakay ng jeep. So ang layo-layo din pala guys yung bahay ng kapatid ko na Kuya Adjoy. So titignan lang natin doon guys pagdating namin. Anong pangalan niyo? Olan po, salamat po. Oh, salamat. So ito yung naghatid sa amin, guys. Salamat po sa blessing. Ang layo pala. Ayan oh, kita yung mga bundok. Uy, hala, ang dami mga aso. My God. Oh, hala. Hala. Hindi maano yung kasada dyan eh. Sige, ingat. Ingat po, salamat po. Oh, daghan day sag buwak. Makapangawat day ko buwak dari guys di ah. Kapangawat day ko buwak. Na nami dari sa bay sa hang kuya. Jawa dis kuya kay nas trabaho pa anjar naghanak ka mga taong nang pasagdan ra man ilag taong natumban na. Daghana. Natumba na ilang taong ra naghanag bunga. Sus, naghanag bungas taong. Naghanag sa taong guys. Karating na dyan mi dari guys. Diyan ako dari sa mga taongan ni kuya. Naghanag ka bunga. Ginoo ko na nga. Sagdan naman niya guys. Nga tumba na naman ni siya na Wala pa ko nakailis kay ningari ko dari. Kay mingaw ko sa mga mga tumba na naman siya. May sa tukuri. So hanin sa tukuran guys. Kay sayang pagkaadyo. Naghanap ka bunga na bagatan. Sayang ka mga bunga guys na hugra naman sa ilawom. Naghanap. So grabe naghanap ka bunga to Adyo po nisang kuya kaya naghanap ka mga tanam. Okay so muna pugpug na ning balik sa slog. Okay, ada ka nakadugbong ang taong. Ang taong tira ada ka nakadugbong ha. Tamo gi kubo-kubo dito Nami kubo-kubo. Is na namin dali sa bahay nila sa kuya diyan nagluto sila ka ng bibingka di Diyan nagluto di nagsombrero pa ni di Kita sa di kanan di channel di Muna nagluto si Arlene. Kapatid ni na asawa ng Kuya Joy ko. Ayan Init pa talaga guys. Ang init pa. Super init. So, sinong gustong bumili at saka sinong gustong mag-order dyan ng bibingka na may biak sa gitna. Ang sarap kaya nitong ganito. Sarap kaya ito. Tikman natin to guys ha.
mayroon nang luto na. Ang init pa. Kasi, ang kamot. Oh. Ang init pa, guys. Super yummy. So, marunong sa gumawa ng putong bulanghoy. Bukas magpagawa kami ng putong bulanghoy. Tapos ito, tag 10 lang yung isang ganito. Lami. Lami, guys. Dahil lami. Thank you. Lapit ka dito, yung may-ari. Halikan mo na, upo ka muna dito, yung may-ari ng, yung gumawa nito. Gumawa ng mga pichi-pichi, mga kakanin. Papuamin na si auntie ni mo, kasi tawag yung mami, auntie. Tita. Kita. Halika muna, upo ka muna dito. Uy, agat ang dagway. Lukiran ng dagway, kay mga bistak, batsatang dako. Basta ako kay lami. Yeah guys, muna sila nagluto guys. Hi, Ang papakadyo. guys. Bili So si na. Arlene, Akaylar. Sampu lang. 10 lang. So yan yung ginagawa niya dito. Mamaya mag-iikot kami. Kaso lang hapon na ngayon eh. Kung maaga lang kami nakarating dito, nag-iikot kami, nagbibinta kami dito sa may subdivision. Maganda ba ganun? Magbinta. Magbinta nga. Ay, maglalako. Maglalako nga kami guys ng bibingka. Walo na gabihan na. Saan pa na paglako ni mong gabi naman? Ugma. Kuya ko guys. Anong pangalan mo? Yasi. Yasi? Yasi Carla. Ano yun? Pangalan ng babae yun ah. Yasi Carla. Yasi? Yasi. Ayos yung pagsabi. Yasi. Yasi nga, ate. Yasi? Yasi Carla. Anong yati? Yasi Carla. Ah, Yasi Kaylar. Hala, hindi naman Kaylar eh. Akaylar. Yasi Akaylar. Hello guys. Hello guys. Anong grade ka na? Anong grade ka na? Nag-aaral ka na? Ginamos. Anong grade? Ginamos. Anong grade? Okay? Di ba sinabi mo? Anong grade ka na? Ikaw, magaling asin. Saan ka nag-aaral? Dun sa... Madung hapon, dyan nakaabutan dahil may dari sa bahay sa ahang kuya Ajoy. Nakani oh, dyan. Way silingan guys, kamera dari, naarang ka, kuha na, kani kubo-kubo na. Dyan, malagi rang ka bukid sa Antipulo na. Nakakadong mga kahoy, dyan arang kalami, dari karang kabugnaw, dyan presko kadug hangin. Dyan ahang kuya dari, ang naghanak kadug lagi tanong, katong ganihadan to, ang naghanak kadug sa kanang mga taong og sitaw. So magkuan ko ron guys kanang mga ani ko sa diyahang talong kay magkuan mi kanang mag-atsal. Kanang mag-atsal og talong baka nang lapuan ra. Diya guys, mo ni ang video karon adlaw guys, dili man ito ni agi mi og kuan jawan ako nakapag-intro dito guys sa paggikan kay harang bisiyan na kay nang laba mo kog mga dagkadong mga katong sapin sa among higdaanan na among gipanglabhandaan. Kay gahapon mga habaw man to og kuan guys, habaw og kanang mga pundan daghan yung buntag naglaba ko sa katunay mga bagga kaadyo. Kaya naguli na mo dito maaga na to si Jack kay naman nas atop na gi hay-hay. Diyan na mo putoy di man puto mauwanan. Arang bisihan na kaniyang buntag guys, wadyo koy ka kuano atong karon guys murag labad-labad ni hang o. Pero kuan ra ni sa pagbiyahe ra namo kay ladyo adi ng Antipulo. Ladyo di ka adu dari ilaha. Kanang sang village ni ilaha oy. Basta dako di ka adu ni Antipulo basta gikan dito sa among gisimbahan sakay mi og tricycle tag 30 ang usa gikan dito sa simbahan. Diyan nag-jeep rami guys. Gikan dito sa kuan gikan dito sa cruising. Nag-jeep rami. Kamera ka juga mong gasto kay jeep man pero mag-taxi misus giro pinladyo ka ni Antipulo di ay. Diyan nakaya ra man po ni Tiri. Kapag TikTok pa si Tiri dito sa kanang Antipulo. So nalingaw ra pud si Jan. Lami jud dari imong paminaw guys kay kuan kanang ngani lagi oh. Kanang murag lami kay yung paminaw baka nang bugnaw sa presko ka mga pang palibot. So pakitaan ra na ugma guys kay maglakaw-lakaw mi dito sa unahan. Diyan mo ni ang video karon adlaw guys ug amping ug ampo tang tanan. Just see you in my next vlog. I love you.